Karon. Karon maayo. Adto ta karon. Buhata kini karon. Karon ba? Karon og ugma. Linggaw karon. Abot karon. Karon adlawa. Karon o dili. Karon. Karon maayo. Adto ta karon. Buhata kini karon. Karon ba? Karon og ugma. Linggaw karon. Abot karon. Karon adlawa. Karon o dili. Karon. Karon maayo. Adto ta karon. Buhata kini karon. Karon ba? Karon og ugma. Linggaw karon. Abot karon. Karon adlawa. Karon o dili.